lang Helen eh. Yug. Nana, sige. Lagi. Wala mo eh. Pasakas kuan hara. Wa. Kare mahinog. Napi batin-batin oh. Nangang batin-batin. Hilaw pa na ay. Hi, good morning, precious. Maayong morning. Adlawng Sabado na. Good morning, Yeah, precious. Lola. Good morning. Duyan na sila. Tanaw na ba? Hi, mga pan. Yan na sila dia. Tawad na sa precious. Bisaan na po na sunod adlaw. Kita na magsinima na. Ala. Kamusta mong tanan? Labi namang ni Ma'am Yuning ayop. Morning. Tanaw. Ni Ma'am Almalem. Ayong adlaw diha. Ay, nakatawa mas precious. Nakatawa magamong baby. Haplastar na. Balang nagkagubot ng among nagduya na sila. Hara ba? Nakatawa ba? Precious. Precious. Tara na ay precious. Nalo na nagduyan. Ano? Hello. Ano sa Armando? Mas Armando, di po na sang manghudag nang ka kay pahumba ko to. Kay wa na last na dito. Hapit na mahinog, maghumba na sa suko karon. Ako pod hagdaw ko sang hindi suman. Manghagdaw ko sang bulang hujan kay ugma mularga na pug ko. Tus paning kakay. Dito aron. Oy, ang silpon. Kamusta na mong tanan? Pili sa taghap. O ni Bilma Makabalo. Nako na video na ko man magumpa na. Ipo na. Maghumbag nang ka, liwas pista na. Gapo nang kapamista ko sang ajuan. Moto nakadag bring home gamay gabi katilaw po kangkan. Pasas bibi kay mag-ambot na gas kay sayang. Ako rin video. Hindi, tapos na magpista, human nagpista, si Luluman din, pabandin sa mo PM, sa ingin sa order ko nung suman daw, kay Bo, dengan magpista. Sorry, jud gadzo. Kaya maganing PM na ho, at sa kay Bo sang messenger. Hindi, basta dare, maglisod doon pangitag gas, kuhan upaw, ibis, kapitan. Ang dari, dito mo matingaso po, sige jaw-jaw, kay gusto ko siyang mag-video kadalihak o kuhan, kay ang isang pangandoy nga nakaandag bulanghoy, nangka. Na. Wala lagi signal. Guat ni ka nang katong igagaw ang ilang magpakunik kita amin ko ano paman mo nang paabot-paboton laman kay lisod po mga play og line kay uban na bang ko ano rabay signal para sa ban. Ara mag-imong silpon. Ano dia? No, Ay, mga bata, upaw. Kiring napita. Monang dito maka-online kanunay ug mga tudo dito kuan ritso kay ang signal gi pangitaonon pa. Lago pa bitang wifi. Ato sa mga diyan si babaw adto mi makakunik. Kunik lagi mig. Hunta, dan kontak na pa may kuan. Pamanin. Ako no, kubitay nga sa mani. Ingon ka? Karon? Magluhat na lagi po. Buhat ako no kay ako nang kuan busy ko no. Naka-assign na ni. Bisili ko nakasayan sa Alicia kay kuan. Di ba siminto naman anong padunga to? Lusot ani aging mahayag. Anas precious niya, naghangad-hangad sa langka. Kuya Roland? Ala. Dito kuno dapit. Ala, bebe. Kusog siya nagpadagan na naligas ko. Ala, ay, Dito sus, ni ginoo Batos kong Karsada. pilay. Nasaman. Bakit ka na? Cellphone mo sa dahon. Ha? Lala, bisaan na pong lola. Lala.
Ada katugo na. Kanaligon taad kay matug. Dakang kan. Kaya di ko na ito. Dakang kan. Ngita Ang pag signal. signal mo ta dani hugs langub. Ligo na ito. Tag signal ko na ko mo. Kay manili ko na sa gawas. Ligo na ito. Ligo ka sa gawas kay na spawn. A few moments later. Gusta dong. Basta lang. Kira. Beli ko kamot. I love you na Helen. Isa na. Si Lister na Helen. Kuman ka be? Nalipay. Love you na Helen. Oh, na Kuya Lister. Nanambok naman. Di ba be? Gusto po ng Lexie. Kuman ka be? Nalipay ka? Nanambok mo sa Lister noon. Nanambok. Asa man mo manuroy? Nakanagawa ito sa habal-habal. Muli makanak. Ha? Ha? Kau. Bilis na. Bilis dito upaw. Bilis dito upaw. Natita. At sila na kamuli. Hoy, ba sila ni mo ibalik ha? Hay kaila ko. Igso na. Ang igso. Sila na kamuli be. Babayar ko. Ang babay tatay. Muli man kay klasihan ng mga Lunes. Oh, liga langan min lagi. Tay. Matro tay. Balik ko tan lagi hatok ni Lexie na pod. Pag-uli mo ay sir, bigayin ng mga kadaotang mga paliya. Hindi na nambok yung Lister noon. Nambo. Buyag. Magyapon trabaho. Kanon. Sige ka. Magyapon trabaho sa Oh, mo dia po ko nakaswan. Dito sige tro. Nambok ng Lister. Nagagawa chik so green. Igsuundoy. habal-habal si undoy medena. Igsuundoy. Babay na. Ning babay na English na na. Tay. Hindi pa ito itong bata. Welcome back. Sarger. Sarder mo be. Ito kong ilo. Gidani mo sarder. Mawag ng cellphone. Hanggang pasak ang idaan. Balik sa kong pagbilaran. Aduh.
Asa mo ko man kung ano ang kabuhi bunga. Gaban ng mga Pindan deh kung tanong mo plant